Gilamoy sa kalayo ang daang kumbento sa Our Lady Mediatrix of All Grace Cathedral pasado alas 11 gabi sa Quezon Boulevard, Poblacion, Kidapawan City. Saysay ni Reverend John Ray Samiliano na kurat na lamang sila nga daling midako ang kalayo sa building tungod daan na kini nga maoy gibutangan o gamit sa mga kabag. Dali nilang gitawagan ang 911 o Bureau of Fire Protection Kidapawan aron mahunong ang kalayo. Pagbantay na mo is kusog ng kalayo. And then mo to siya tawag may 911. So mayor po kay wala po nagdugay. So niabot na po sila. Saysay panini nga karaan na ang maong building ug adunay mga light materials hinungdan nga kusog ang paglamoy sa kalayo. Matod panini faulty wirings ang ilang gidudahan nga hinungdan sa sunog. Samtang saysay usab sa BFP Kidapawan pinaagi kang FO3 General John Flores mokabat sa kapin 300,000 ang damyo sa maong sunog o pasado alas 12 na kini nga nadeklarang fired out. Ang estimated na range na mo is around 300,000 pero pwede pa na siya musaka or bubaba depende sa ilang isubmit na affidavit. Mga pag-responde nyo to sir, pag-abot nyo dito sunog, dako na kitang sunog? Pag-abot na mo is dako na gid siyang sunog pero tungod sa pagsayo nga tawag sa ato ang mga tao sa palibot, amo pa siyang naagapan na dili siya mokatag sa uban building nga katapad sa maong establishmento. Unsa oras na fire out sir? Declare fire out. Declare me og fire out mga alas 12:40 sa gabi. Gipanagiyahan matod pa sa Bishop Kidapawan City Diocese ang daang kumbento nga gilamoy sa kalayo. Saysay ni Flores nga ikatulo na kining panghitabo nga sunog sa dakbayan sa Kidapawan niining tuig 2022. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.